Dakbayan sa Talisay mo patukod og kaugalingong wet market, community toilet ug deep well sa barangay poblasyon aron paghatag og kasuyon sa mga mulupyo aron di na mahasol sa pagpangumpra sa tabunok public market. Ni ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Sa baybayon sa barangay poblasyon ang usa sa grabing nagusbat sa bagyong Odette niadtong Disyembre 2021. Diin pipila ka mga balay ang na-wash out. Apan karon napatag na ug may tag-as ug lig-on nga mga seawall. Gani nahimo na kining parking area sa ubang mga adunay sakyanan. Sa bakanting luna, pabarugon sa kagamhanan sa Dakbayan ang wet market nga mobalor sa 10 milyones pesos. Ganihang buntag gipaygayo na ang groundbreaking ceremony. Pinaagi sa pagpananom sa binhi sa kahoy nga magtalisay. So dako ni matabang sa mga katawhan, especially sa mga barangay poblasyon and the neighboring barangays here. Mo nang pag-open up ni Kapitan ako, I truly supported the project. Katong mga project per barangay, no, i-identify naman to. So once makuha na to, once ma-submit na to sa mga barangay, kanang kung unsay kuan ni Mayor, ang council supportive naman. Sa first quarter, muhatag na si Mayor sa share na to sa 20%. Karong mga March siguro. Yan muna, phase 1 lang siguro kay 5.4 million raman ang budget nga gigahin para sa poblasyon. Yan muna, phase 1 lang sa. Pero ang ato yung priority, ang perimeter fence. Nang hinaot ang mga fish vendor nga moduaw usab unya sa wet market ang mga mangumpra og isda inay nga moadto pa sa laing merkado. Magkatabang hinoon ma'am, safety sad ang mga manindahig isda. Pero kung ato sa dan ang masuki, ang among pangutana diya kung ang masuki na mo mudumdum ba sa diri. Oo. Muna inyong ipapatabang ni Kap. Oo. Mapasalamaton usab ang mga mulupyo nga lakip sa tukoro ng mga community toilet o deep well nga ila unyang magamit. Nayo ba jud na walay CR o ba magamit na nagkanang kuan mo na ikuan sa dagat ra gyapon o. So mo ra gyapon ang bisag usaon ang dagat hugaw ra gyapon. Kay naamang gyapon manglabay mo nang medyo sila kanang toilet. Gisaad na usab sa kapitan ug ubang opisyal sa barangay ang dugang panginabuhian alang sa mga mulupyo ug ang perimeter fence alang sa ilang seguridad. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.